DXDC Radyoman Report. Mubalor sa 18 million pesos nga shabu ang naharang atol sa Joint PNP ug Task Force Davao Checkpoint sa Barangay Sirawan, Turil, Davao City alas 4 sa hapon kagahapong adlaw. Sa interview sa media kang Police Captain Hazel Tuazon, Davao City Police Office kun DCPO spokesperson, nasakmit ang milyones nga kantidad sa droga sa mga suspect nga gi-identifikang sila Crisel J. Lasha, 29 anyos ug Antonio Palacios Jr., 30 anyos nga pulos mga drivers nga taga New Corelia, Davao del Norte. Sigon ni Tuazon sakay ang mga suspect sa Mitsubishi Montero nga color itom nga dunay plate number nga LAJ 5538 dihang nasuta sa mga otoridad ato sa inspeksyon ang daladala ni ining mga milyones nga droga. Giimbestigahan pa usab sa kapulisan kung adunay mga koneksyon ang mga suspect sa dakbayan ug kung adunay posibilidad nga dinhi usab ihagbong ang dakong kantidad sa shabu. Itong hausab si Davao City Mayor Sebastian Duterte sa checkpoint ug giatubang ang mga dinakpan. Kasong paglapas sa RA 9165 ang ipasaka batok sa mga sospetsado. May possibility sir nga diri sa Davao or napoy possibility nga itabok nila sa Davao City. Pero sa intel reports sa gipanging musgan nga illegal drugs campaign no sa ato ang PNP o sa ato ang partner law enforcement offices, so successful ang pag-conduct og kanang joint operation with the PNP and the Task Force Davao. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Radyoman Aimee Ginita, Tatak, RMN. Tatak RMN.